Maporminti makansil ba kay na importante mas importante pa ba? Hapawa aning purok ug dili importante sa imuha ning purok. Asa lang puding mga membro kabalong adlaw Sabado karon ang ting meeting. Kasi alas 8 sabot nag alas 9 na lang sa kaning mga membrohan ni nga. Nakot ko ning purok dos pa kay pertig yung mga bungulan ning membrohan ni. Oy, Jiren, may butag. Oh, may butag. Ganun, alas 7 man ang sabot. Ganun pa man ka. Asa mang uban? Ang butag, wala pang uban? Nagdali ra ba ko ron? Pwede magsugod na ta? Nagdali ko ba? Manaping pa ko. Saan na ito pagsugod na ni ikaw ra? Kitang doon mag-meeting. Sus, asa na po ito sila, no? Sa pagsugod na ito nga kulang ang membro, ang nasabutan. Karon ra bang tingbayad sa kwarta? Nagdala kag pambayad nimo? Na, pagod ta. Tara duha. Baka na, yapid ya, nga kabalong dagang kay tag-meetingan ron. Paglingkod sa diya, paulay sa diya, paabot-abot ta, pertig yung gahiag ulo ning... Bot na lang, kadugayan, last time na lang ko diin, mubalin ko glaing puro kay... O dili malit sa meeting. Dili po mo bayad sa gikuha nga kwarta diri. O saan pagdakuan ng pundo na to diri? Hapit na ba itong pista? Wa patay andam. Nakakita mga bisita ana. Unsa na lang atong Lord Games ba ita? Magpahindot pa taning purok. Mamalit pa tag bagong pintura. Kaya itong purok oh, wa na. Di pang buk-buk na. Ay, press, nainguntak press. Uy, maayo ka na si Jumari. O ba din nakabot press? Mga pagyod ng taon eh. Kating to gaya. Ikaw. O niya, gusto mo pag-meeting nga di man takurong niya. Alas iting sabot ba? Ano? Dili kay nagatiman pa ko sa kong anak press ba kay pag-eskwela. Isay mo ko ba? Ikaw resa? Ako ra niya. Kita ramang tuluan ni Ron. Mas may mga butan eh. Bagong membro na to nga ba pa man? Ilang itani, bago pa taning puruka ni... Ikaw. Upat pa man na itani. 5. Si Sendig, si Jimmy. Oo, 5. Nya, unsa man? Pwede naman dito kay tulong naman tayo. Paabot sa tag-isa, paabot tag-isa. Kung naisa ron maabot, meeting na ta. Paabot na ta sa tungkuan. Walag, inyo lang sultian kung kinsa tong maulahi niya. Magsugod ta ron, kung kinsay na maulahi, palihog na lang kung kingon sa nag-meetingan na to ron. Sige. Ha? Paabot tag-isa. Maabot. Unsa man, nagsugod na? Manan eh? Wala pa. Diya, palikod diya. Sige. Sige. Sugod ta kay... Sugod na ta. Kulang lang isa. Palihog na lang kung ingon kang Jimmy kung sa atong namitingan karon. Sige. Ang saan ta pizza ron? Pizza 20, no? Pizza 20. By... Pizza 5. Pizza size, pizza city, pizza 8. Pizza 10, di ba ang araw dire? Oh, pizza Jis. Sa kuan na ron, 20. Napa ko'y 20 ka adlaw. Tama-tama pa yun na. Makahuman pa tag pintura ani atong purok. Mga na atong first button. Natay pundo nga kwarta nga 1,000. Pamalitag pintura, ato na lang itong paiguan. Tapos, sa sunod meeting na to, kayo kabalukuha man mo kaandam ron, magdala mo og amot nga tag 500 pesos ha. Kay idungag na to sa mga langsang, kay dagang kay grenobiton na niya itong purok. Unya, musugot ba mo nga pagamian na to ni gamay purok kay murag dako ra kaayo. Gamay ra kay ta nga membro. Musugot mo o kanina lang yun nga kung pagamian ta ni medyo makagasto ta. Kung kanina lang yun murag gamay na lang putang magasto kay naran tay mga tapak-tapatan kanang mga buslot-buslot. Kini na lang oy. Oh, kini na lang gusto na kini na lang. Kamo unsa inyong desisyon? Nindot man ni press nga kanira kay gamay ra tag gasto kay daghan ba kay may bero nun sa mga bata ron press. Ani. Masimil na taon. Sige. Okay. So since nga legit member na gyud maning poroka, ang ikaduhang kuan, kinahanglan makadala mo diri nga mo pamimbro diri ba? Basing nami mga kaila ditong wa pay mga purok. Pwede niyo ipamimbro diri para mas madaghan pa ta. Kuan ni ha? Quality not quantity ang ato ang kuan diri. Dapat kuan gyud ta, solid gyud ta nga kuan kay magunsa man itong organization diri kung di ta mo participate. Tama ba ko? Tama. Sige. Mao na atong hisgutan ron. Unta, hindi ba di para ano kayo muabot tong araw ba? Kanang mga ihawon na to ana, ay namo kabalaka kay ako na imo sagop ana. So karon, mao lang to importante na akong ipahibalo kaninyo. Karon, naman ning mga resibo dire. Hisgutan na to bahin
sa nakuha ninyong mga kwarta diri sa atong purok pundo. Ang imuha Jumari, City Mildos ni, City Mildos 90. So, pwede ba nga imo ning hinay-hinayag bayad kay dako pud ra ba? Kung gani press nga, nagdali ko, ay manaping pa ko. Pero inig loading, punduhan ako ng akong utang diya. City Mildos. Limpasan ako na. Tinuod na. Tinuod na. Kano sa mang loading ninyo? Kay hapit na atong araw diri. Karong 17. 17. Pasan ko na. Ako bala ka. 17 ang atong araw pizza Jis. Dapat pizza 5, pizza 6, pizza city nga na nabayaran na nimo ni. Koleksyon lang ako lang tong bligyaon. Asa na tong resibo ni Grace diri? Kasi hindi. Ang imuha sendi, size 1250 kayo ni. Oh? Isa na lang kabulan, magtuig na ni. Unsa ba plano ni mo ni murag wa kay pakabanaan imong nakuha diri ba? Kanang press, ako ara nang bayran kay hapit jud ko na daog sa luto gad gabi kay 59 ang kuan ning gawas niya 60 ba na akong gina-maintain no. Nya, press basin da unyang gabi mo boto na to. Impas gyud na tanan utang ako dira pati patong mga tubo-tubo ana ako nang bayaran press. Why siguro gyud nang kuan gyud. Kay tsamba-tsamba na nya. Kana imong agnon may kadaog na kaon niya. Bayari po din ta. Pangitag laing pamagi. Ayaw isalig anang unsa ra diha. Saman mo. Saan na ito pagkuhan aning. Ano mo ha Grace? Pwede lang daghana ni. Oh? Pirmiro 200. Bayran inig-release sa kuan. Unsa tay mong gisaad ani. Niusad na po kag 1,000 kay tuition sa akong anak. Bayran rag mahaling baktin. Ang bakti nimo karon bago lang giihaw atong birthday sa kuan ni kuan. Asa namang halin? Pila kong kontra. Miltres ra bigamay ra kayo. Anong di man nimo ni mabayaran? Kailangan nga mabayad nung takatong ni Aging nga. Nibayad mo kong tuition sa kong anak. Alang di na ko tunahon. Asa may unahon ko kada ka to nga importante. Unsa na to imong giutang diri? Ni utang nga diri gibayad sa imong tuition. Nahalin imong Kada bakti. bulan may na-tuition akong anak press. Ang imong saad dili mangutang-unta mo saad tumano ninyo kay para ra man sa tuwa. Kaya mong pangalan magos back to nang kasi palit ako uniform niya. Unsa ba? Kung maporminti makansil ba kay na importante mas importante pa ba? Hapawa aning purok ug dili importante sa imuha ning purok. Di bayran mo ko na press naturat lang sa ba. Ayaw na ko sigig sultian ang bayran kay dugay ra ka sigig ingon anang bayran. Ingon ka bayran ko nagmahalin ang baktin. Nahalin imong baktin. Ang imong baktin na imong 100 kilos giihaw na dito sa birthday. Hantod karon wa pa ka kabayad. Asa manghalin sa imong baktin? Bayran lagi ko. Kung importante ang purok sa imuha, dapat mo koperit ka diri. Mubayad ka ning bayronon diri unsa ang paglaguan ni atong purok diri. Unsa na to pag Pizza juice pa mga araw press, mga pizza 4 size bayran ko na lagi na. Saad ko na. Tapay Jamie kabalong ting-meeting ron wa gyud ni tambong. Ko kabatugutan ng bata anak. Ay, press. Pwede ka mo udag uli kay basig mulan ba? Pwede ko panapin kay utang na ko diha. Oh, Aron mabayaran na ba? Pagkugi, Ha? sige uli na. Kay aron manapin ka. Muna lang ko ninyo. Sige, kay aron mabayaran ning utang ni Madrid. Ya. Oy, Mr. President. Pasensya kay may buntag day. Usa gibitayan ninyo. Nalit ko gamay ba kay napay ibuhat. Nansama ni si Jimmy karon press. Usa gibitayan ninyo dire. Kay Kwan. yun na ay kog pangutan ganina alas 7 sabot karon pa ka moabot. Dire mabayad ko sa akong utang ba? Bayad ko sa kong utang. Aw, bayad kasi yung utang. Oh, ay to. Ay, dali. Ya, Kana ganahan ako nimo ba kay mo bayad? nanay mo ginalit ko gamay kay nangita ko kwarta ba? Pre nang utang ako. Jimmy. 12,000 imong utang. Ay, salamat murag makakuan 12 ka ani. men? Aga mayara na dayon. 12,000. Punduan sa ako sa kalibo kay mura din na nakuha na ko ba? Sa kalibo ni pundo sa nako. Nakoy kuan balance ka 11,000. Abi ba ako gimo nang bayaran tanong saan man ko ng 1,000? Balyang gina ko no. Data na ko sa kalibo. Pasabta na sa gimitingan na to diri pagkawi. Basta 11,000 lang kung balance Lit diya. pa mo moabot lit na